Hi guys. Lain na siya sa wide yan. Tanang ilong yun. May problema sa wide kay Burag. Ublong imong naong ba. What's up people? Ang next stop, mapit na. Pag-asawa na pasagdanan. Batog ka pa. Good day, guys. Hello, what are you doing? I'm going out. Dada! Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Say Hey. bye-bye. Daddy's gonna waiting in the wedding way. Bye-bye. The gate is still closed. Huh? What? The gate is still closed. Bye, Daddy. Bye. Bye, Daddy. Bye. Tonight. Good morning, guys. Good morning, people. Good morning, vlog. Good morning, Bitog University. Right now, first time na ako gamito ng akong pinakabagong Gopro Hero 7. Kumusta ba ng quality sa audio? Ang akong setting 1440 30 wide. Okay. So Saturday today. So mag-vlog ko karon kani akong gamit. Mag-host ko wedding later nya afternoon sa akong among former kapamilya nga si Alden Bakal, Konsihal Alden Bakal. So that's why medyo daghan ko yung mga dala sa likod. No, sakyanan slash muna gini siya bodega. It's alas 10 na, so traffic na sa karon. And tanaw na to ni kung nindot manig audio, ingon nila mas nindot na nig audio ang Hero 7. Tapos na siya on stabilization, di na siya uyog. Tanaw na to ang quality ani. Okay, comment below kung ganahan ba mo sa quality ani. Since kay kasapa pa ni Radyo and since mga igala mag-host mo kasal, so kanangan medyo pogi sa kuno, so bro nakita na ko nga murag kailangan ko pakagis, so pakagis ata. Alright people, so nakipag-parking sa midri sa lalom sa Shopwise. Kung asa lang mga sensor wa na pulos. Supposed to be ang sensor nila kung green bakante. Dagan kaya kay green, no? Green. Pero puno man lagi. Morning. Sa una ganang ko ani sa una kay na yung mga sensor pero wala na karon pulos. Gisa may nakaila sa stop ani. Ani pulos na yung sensor nga pula o green nawa. Na pula, green. Supposed to be ang green bakante puno man. Yaw kay ko dili istorya na to ni. So nag-diet mami ni Mrs. karon, so mag-itulyokan na sad mi. Diet magata itulyokan. Diya sa taas ba, paibog-ibog lang sa inyo ba. Kaon sa midaan para at least ang kinasal di kayo daghan akong kinaon niya. Talagang pa ko mag-edit pa ko. So ganahan na sa ko mag-vlog karon kay bag-o na sa dang akong kuan camera.
guys. Lain na sa wide yan. Tanang ilong yun. May problema sa wide kay Burag. Ublong imong naong. Siyempre, basta mga pangbongga nga kasal ang spinner. Boy negro. Sa 30 kayo. Okay na kayo kung bagong Gopro bro. Hilas kayo. Ladies and gentlemen, tonight's host, former ABS-CBN partners, and now digital TV superstars, ang baboy na ay Dimple, o ang hot mommy. Ladies and gentlemen, Birdie Bitok and Nicole Abbas-Latayan. Hey, hi everybody. That's it guys, we're done. So far, kumusta man ang mga shots sa Hero 7? So far okay ba? Hindi ba shaky? Hindi ba murag kakalipong? Wide ra ba siya? Okay? And we're done, we're done. Nalingaw ra man sure gyapon sila. Nalingaw ra ba gyapon sila be? Sunggong ko kanina eh. Kira. Alright. So wala na kayo ka-parking. You have to go. Ano ba? Mga pisa ta. Comment below kung okay ba ni siya for vlogging. Okay ba ang quality. Right. Bye.